Nakasuway na mo tanok og kulo nga atong gikumusan og tono pagkahuman gilatik. Perte ayo sa piting-piting baba. Nagbukal-bukal pang latik. Lami kay nitos laas tinanok nga kulo. Wa nay naghampas dayag. Lahos. Di ara, nanapod, sugda na to. Kuhaan ay kuhit, wa na langay-langay. Lusubo ng kakuluhan. Hangad-hangaron sa nato og asa dapit ang bunga. Wa na, nakakita na ta. Tonoles dog hit largo. Matik na dayon, tagak ng kulo. Ay si langay-langay na, lapunita. Di pa yun matabas-tabas. Pirti pa yung labasa. Tuara, gipun ana, nagnilagubo na pong yuta. Nakunsago taong ka, paspasin na niya. Punita dayon, iitsa, matik, duha na dayon. Relaxa, punan patana. Di ara, nahuog ng pantulo. Punita dayon, ay nasig langay-langay na. Ibutang na na, ay paspasan na itong pangunga. Kay gabi na, unsay gabi. Pataka laghamag, alas 2 pa sapon. Tuara, lagubo na pong upat. Unsam na, ay kapilig dahon. Kuhaan na dayon, lungisan na dahon. Paspase, iitsa na dayon. Pila naman na, upat na. Punan yapon ta na, kay dili man na pang snacks na kato. Panihapon na, kay mahal kayong bugas. Kita na po taglayin. Ato nang isa ka. Matik na, langay-langay, lagubo na dayon. Punita na dayon. Unsam na, daot. Madara ng kaon. Ipondok na diya. Wana, ninaog ng usa. Naglibog na sa pagnaog. Mayras pagsaka. Kana, lungisan yung mayo. Para dali rato proseso. Lagubo na dayon. Tuara, lagubo na pon. Alalakaw, punita na dayon. Pwerting pagkagawa nga. Guwang pagsagda. Iitsa na stong gipundukan niya. Ops, taysa. Di apay usa nga nakalimtan. Sama na, rako magpaka na. Di ka magipat-kipat at umata inig sumada na. Dagya po na. Anugong kay gilabay, laras kaya punta. Sama na, kadaghan ba nang nahog. Guwang ka na. Sama ni ay. Klaro na. Wala sige. Punita na dayon. Duha man din nakabuok. Pwerte pandag ko Sulpa ka na latik ron. Ibutang na dihas tong gipundukan. Kaya pun apatana. Way kaso. Ato abin taon na dire. Langkon. Tuara. Hug na pun. Kadaghan na. Unsa man na. Dana na pamahaw. Gilaras ta. Punita na dayon. Giitsa na dayon. Manggay na sao. Perte naman din guwang ani. Yelo-yelo na. Lasunat. Para batsin na ta. Tagak dayon. Wana. Perte naman din pagkadaghan na ani. Buwa-buwa na itong babag sinubad ani ron. Batsin na. Uli na dayon. Kaya ato na nimpikhan. Naging-singisi pa. Mura pagwa ko tuma. Ihayas usao. Tugtog raman. Be. Ato ko nun yung pukawon. Way. Bangon. Unsam na. Bangon. Ay si kuya-kuya da. Paniti dayon ni kulo. Perteng lami asdam ko. Pundok ko na tani dira. Kaya papanitan tani anang nagdambunam ko. Sa arog di na mulian. Tuara. Gisak andes usag lahing. Unsa man na? Ninaog naman na. Dali ara. Unsa man na? Di malagi na lahing inyong gikuha. Botong malagi na. Yati ra. Dapay paladok-ladok. Di ara man day ng lahing. Wa na langay-langay. Punti na dayon. Kana. Gipanitan na nagdam ko. Paspasi. Giitsa-itsa pa. Mura magbarista. Nakahug na yung usa. Tarawang na. Kuyawa Gimagic-magic pa. Binunta na largo. Itsa na ng kudkuran nila. Kay sugda na tana. Way na langay-langay. Buak largo. Grabe gitukob pambuwak. Yara, isugda ng kagod sa usa. Kana, goods. Paspas kayo mo panit ang nagdam ko. Di na tana langay-langayon. Isod largos kaldero. Itak ang na dayon. Dabdapig maayo para maglupad-lupad ang kaldero. Di ara, sugda na nato kumot-kumot ang sapal. Pwerte pa ning lamia. Murag sweet and sour. Kaya watay paghinaw. Matik, tak ang largong tono. Butang ang kunom kaputos ng kamay. Para mo tamis yung maayo. 3, 2, 1. Check, check, check. Luto ng kulo. Pwerte yung lamia. Klaro kayo. Nya. Takuban sa nato, kaya ron di mabugnaw. Ukay-ukay na ato latik. Klaro kayo, hapit na. Paphanan ni rong kulo. Nibukan lang maayo. Klaro kayo, goods kayo no. Sugdoran ta ng pagayo. Para mo sila ang yun, para malantik na yun. Sos tanawa, hapit ang yun malantik. Kunis-kunis yun tong koloron. Dara, nalatik na. Tilaway ko no, goods na ba? Nagbukal-bukal na, klaro kayo. Pagkalamia, nya, mauna ni atong finished product. Di ara ato kulo. Perte pang labo ha. Paksit, nya, napatay pa sansit-sansit. Grabe kanindot. Nya, hukaro na nato ato kulo. Ibutang sa dahon saging. Perte yung pagkalami. Mao na ato latik. Ato nang hukaron. Ato sang buyok-buyokan ng kulo. Grabe kalami. Klaro kay usao. Di na kapabot. Kabhabo na. Sam na. Paghuwat lang dira. Wana. Perte na yung gutom ani. Taysa. Karan sa taning lawom nga bawnanan. Para aton tuslaan. Way dagang pasundayag. Habham sa mi. Tusla. Ano mga muloy Oh yeah. Bijay man magtuto mit bay doon jud man. Iya. Titik na. Kadon naman Video lang kada. Nagtilaw. Inday. Guys, video ni. Di ka mo kaon? Di. Tudan ni mong kamot ron. Buang yan. Oh yeah. Ito na pwede dahil. Pahigop
ugi. Oh yeah. Nawat. Nawat pa kinawat. Oh yeah. May gamay din ba? Kanang kuan. Nalato. Sakto rin yung mga duha ko ang makatagbo no. Oh yeah. Oh, Ay, sudah tagaan sudah kamera. Ano English? Nagutok eh. Alam mo, sinanay ito sa tulak ko sa paibuyok. Oh. Alungkos ako. Daga. Ikyo eh, bungko. Oh yeah. Kundang sarap. Day! Ulubot. Kalato man. Ah, wanay langay-langay. I-share o i-like na itong video.